Daling mi aksyon og miresponde ang kagamhanang probinsya sa Misamis Oriental pinaagi sa Provincial Health Office kun PHO human nakadawat sa reklamo kalabot na sa flies infestation o nagpanon nga mga langaw diha sa lungsod sa Libertad ug Dakbayan sa El Salvador. Sa pagsuta gilayon sa sanitary inspection personnel sa Kapitolyo Provincial nga sila Miss Annie E. Lulor ug Mr. Aldo C. Obenza niadtong Hunyo 8, 2022 nakigpulong kini uban ang local health authorities sa nasangpit nga mga lugar. Bisan pa man nga wala pay formal written complaint aron makabuhat sa gikinahanglang inspection process, wala na naglangan sa paghatag og agarang aksyon ang provincial ug local sectors kung asa gipatawag ang tanang poultry operators o growers aron mahatagan sa katin-awan ang maong issue. Ato sa gipahigayong interview sa local authorities, kinahanglan gayod nga mopaubos ang mga poultry operators o growers sa sanitation protocols nga nakalatid sa Code of Sanitation Standards in the Philippines. Lakip sa mga aksyon nga gipatuman isip solusyon karon sa mga lugar mao ang paghimog inventory ug inspection sa nagkadiyang poultry areas, meeting ug pakigdialogo uban sa poultry owners ug ang expansion sa no poultry zone area ug paghunong sa permits to operate sa mga poultries nga anaa sa urbanized areas. Samtang ang mga rekomendasyon nga buot ipatuman sa tibuok probinsya niini nga hisgutanan mao ang paghimo og inventory sa tanang poultry ug livestock growers, updating sa master listing sa mga growers, pag-review sa mga treatment protocols sa manure ug disposal sa tanang patay nga binuhi, pag-improbar sa mga local ordinances nga nakapunting sa poultry ug livestock ug daghan pang uban. Ang liderato ni Governor Bambi Imano kanunay nga nakapokus sa kaayuhan sa tibuok lalawigan, labi na sa hisgutanan sa maayong panlawas nga gikonsiderang pinakaimportanteng butang nga nakaangklas sa tagline niini nga kung taga Miss Or ka, secure ka. Kauban si Benboy Bagyan sa kamera, ako si Lambor Regia Namor Maygay, alang sa Miss Or Balita.